siya. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Ikaw naman dito. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Ikaw naman dito. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Ikaw naman dito. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Sundan nyo siya. Ikaw naman dito. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa tatlo. Sundan nyo